Hayag saon, maayong adlaw o maayong gabi. Another day and great opportunity again to share the word of the Lord sa imo karon. And ako diri to encourage and to remind you always kung unsa jud ka importante ang pulong sa Ginoo sa matag usa sa atong kinabuhi. And gusto nako i-share ang kanang kaayuhan no sa ato ang kinabuhi, which is the word of God. At because ang pulong sa Ginoo gina-encourage and ginahatagan pa niya og kanang purpose sa atong kinabuhi. And kini nga pulong sa Ginoo, I know dako kayo ni siya kanang kahimuan sa atong kinabuhi. It because no ang Ginoo andam siya mag-transform sa atong kinabuhi no kung willing ta moduol sa iyaha. Ana gani ang pulong sa Ginoo nga makita sa Luke chapter 22 verse 40. Ana siya no sa nahil abot na sila didto, miingon siya kanila, pagampo kamo aron dili kamo madaog sa panulay. No, ang kini nga passages nagahistot about sa pagampo ni Jesus. No, remember this word, even si Jesus naga-pray siya, and sa verse 40 gina-encourage niya ang mga apostol or ang mga katawhan nung mag-pray. It because no through prayer ana siya nung dili sila madaog sa pagsulay. That's why kini nga verses gina-emphasize niya kung unsa jud ang kanang benefits no sa prayer sa atong kinabuhi. No, if you tired or naakay ka ng naagian nga bad circumstances, duol sa Ginoo pinaagi sa pagampo. It because through the prayer ma-lift up ka sa imong kanang naagian no to give you a strength pinaagi sa imong pagampo. That's why ayaw kalimot og kanang ampo sa tibok nimo nga kinabuhi. It because pinaagi sa imo or sa atong pagampo nasi kanang mahatag sa ato ang benefits, which is no dili ta madaog sa pagsulay. In short, ma-overcome nato ang pagsulay sa atong kinabuhi. Kini nga verses gina-encourage ta niya kung paano magiging strong, kung paano magkinabuhi nga adunay kanang pag-ampo sa Ginoo. It because through the prayer dako siya kanang kahimuan, also tabang sa atong kinabuhi, dili lamang about sa physical but kundili about sa atong spiritual nga kanang growth. That's why brothers and sisters, mo na yung ibutang nimo sa imong huna-huna no sa tibuok nimong kinabuhi, ayaw jud kalimot sa pagampo no, ikanunay ang kanang pagampo sa imong kinabuhi. Naka sa bad circumstances or good circumstances no, we remain humble and also magpabilin ka nga magampo diha sa Ginoo.